Mga bay, maayong buntag ninyong tanan. Mamahaw ta. Together with my mom. Mami pa kuno ay buslot kay balay luyo. And my tita. Pati rin to car. And my another tita. Sa! Ayaw, ibalhin. Tama na. Previous. Hindi, asaan ang pagkain natin? Wala mi lamisa, mga bay, no, magpahimo sa kog lamisa. Daghan pa kayog. Oh, problema ni among panimalay. Gayon, di ami diri maghikay. Akong mama sige katawa. Mami, I love you. Love you to. Hinay man kaayo kusga. Maulaw ko. Mao ni akong giingon sa inyo ang mga bay nga diri ko magluto sa yuta. Magtuwad-tuwad ko diri, magkahuyop sa kuan kayo. Dayon, dali na, tol. Diri mao man ni among abuhan, hugno man. Aw, mo ni akong giingon nga naunsa naman ni atong abuhan kagian na magkabaw. Oh, mo ni among panimalay, mga bay, no. So karon mamahaw mi okra mo sudan. Naram pa among balay, mga bay, kabungkagon. And I'm proud of it. Bisag kabungkagon among balay. Ang mga nagpuyo, mga mayog lawas, dako na kay kog pasalamat. Bisan ni balay ligon kini balay, mga bay. Unsa ni tuigan, ma? Kuan. Unsa tuigan ni nagtukod? Si Brenda, kuan pa mas Brenda ani gibulos na ko. Oh, unsa may tuig ato? Kamo tuig Brenda. Nalimot lagi. Nalimot na tungod sa kadaghan sa anak sa akong inahan. Nalimot na unsang tuiga gipanganak si Brenda. So kaedad ni sa ako ang manghod kining balaya. Hangtod karon, kaluoy sa Ginoo, buhi pa kaayo. Og diara mga unta bulad, balo, binikas. Diara. Ang kuan, singan aning bulara, ma. Kuan. Isda sa bato. Isda sa bato. Nakaihi na si mama. Oh, diara unsa isda sa bato, dai ni ay. Humota po na atong pahumot diha. Agoy, Ginoo, napay babuyan sa among atubangan. O di ara, salamat kay sa puto by Malot. Oh, di pa sa. Burinaga, salamat kay aning sponsor ni mga puto. Thank you so much. Lami kay gikit-kita na nako. Oh, yeah. Salamat kaayo. Din sige, magukad na ta siya. Amay itong bangko, bato lang. May bangko, lingko na tani sa bato. Sa man kamaoy. May kalingkuran ni bisita ni mama. Mamanta katong haligi ni Milujin ng lingkuran. Haligi ni Milujin. Nya, ni gumana mo ka, oh, naay magulat nga mga anak na mo sa gawas. Dala sa mga tubangan. Nang sa tagapo no, ang bakting gatutoy sa niingon si Raprap basin bayot to. Ito, Kailangan ako sa kabo manggod ay ako na undang. Ngano man to, eh? Lain kayo. Mabay ka maglingkod. Di ba minom? Di labay mo sa kabo kayo. Lain kayo tanaw. Basin bayot to kay itutoy sa kuan. Dali ron, gigimingaw ra ba mga pansit nimo? Dali dali. Maghilo kanila, gipangita kanila mayo. Ara si Luna, mga bay. Ay, kumusta mo diya? Di na dako ang bayin, nalambok ng mayo. Oh. Hazel, sa ti, Tiglinda. Si Kuan, si Ate Ruchi. Iawat kami nga tikap ka. Si Ate Ruchi. Tara, Hi! Wala na siya tutoy. Oh, wala tutoy, wala. Gabi ko lagi na. Oo. Natag sa kuan sa diningon. Jer, oh, Jer. Jer. Jer, Jer. Aw, ila Jer di ay. Puto mo guna. Siya lang basitol. Oh, dali ako. Iya mo guna amiga. Ay, sabi mo, tanduay? Eh, wait, tanduay. Hi! Wala ko bra. Eh. Kinsa man na? Ay, istorya. Magpan, hilo ka sa mga pan, himo ka. Ay bilas. Ano ako sa bana? Dudong kapkap ni. Tara, bana ni Runa. Akong dudong, dudong kopkop, akong utol. Ang brason Runa, sang kuha. Nambok nagmayo. Ah, Kami nagama na lagi na sa nila. magsudan. Excuse me. I don't like the UC. Bawan siya, bawan. English. What that? That reply. Automatic reloading. Ikaw bro kagitlog di ay. Manigikan. Na, ay, dahil kap oh. Ya, wala ko space kung luto. Aw, dara. Lingkuranan. Pasan siya, imong kuan ko ya. Ay, pwede na sa makapigay tayo. Ay, matubang ko, ma. Bato, ma. Antam lingkod, ane. Wa ay, naaman to yung lamisa gud didto unta. Akong inyong patungan. Ano man ito? Maya na itlog. Asa naman yung butang ni? Na doon. Dili iana lang nimo ang kuan. Palwa, palwa. Nagpuntahan. Madlog si tiya. Walo, di ba magsarag ko? Eh, butangan dili, butangan ba rin? Sumpay ba ingon ani karon mag-abot ni siya. Ingon din si atong pagalan ko. Uli na mo siguro ka te. Oh. Ay, na Ron, pakita ka sa video ni Mary ha para makita ka namin. Oy, dara, magpadidit tayo niya bunto. Dara, palwa. Padidit ta, padidit. Padidit. Grabe na mga noodles. Grabe Unsa naman ni? Mami, langga kay kuskong mga mami diri oh. Pangukaran. Kasi sa duka pa siya, siya punta. It's okay. Dili, mga unta dali ron, salo dili. Oh, nako, nahulog ang noodles na. Hi mga viewers, ni mo na muna ko. Nanas inday kap kap naguban Ano? na mi. Diri, wa mi lamisa tawon. Wa ni lamisa mamutuhod. Ako lah. Pimila na kong putong, diri na. Kaya ako manggibinat. Pag binat na ko, oy, nisaka! Nana diri, diri putol na kong otro, diri wa na na ko hawiri. Engineer, engineer. Kilo. Kinahanglan mag-abot kani kang Pakong ko no. Ilo. Tantangan niyo sa ni, tantangan sa ni kay akong black niya. Engineer na, engineer. Dili lagi na mulili. Sa may mulili. Buwagi ako kana. Oh. Ay, Ginoo dili gabi. Isiguro na Kung bisan ni Imo yung tuduan sa luwang ginawa sa paggawa ko. kung bisan dili yung ani kalapad. Ha? Bisan dili ko ani kalapad, kita ba? Ginawa ni mo ang punta pero ang dapat kayo open. Pero gyapon useless. Ayaw. Malili gyapon ka kay mutungtungan din. Ay, Mangita man. manang wakwa kay nara si Mama Nit diri agyanan diha. Makita man to portahan. Ano to una akong taga Manila. Kuan, mangita. Inaon ko to taga Dipolo. La ikaw na. Ikaw na. At Dipolo kung unahon kilayo. Dipolo man na. Traffic, traffic. Ano daw na si Mimi? Ato may ana din siya. Marikina. Kuya may Mama Nit sige siya. Walang marikina. Dong lang daw ato tag pandang Antipolo. Ay sige sige ano. Kay mga bro, dito mo atong Pagka sa Wag na ana. Wala kasi Antipolo. Antipolo siyudad sa Manila. Makita nung tanan. Kain nga, libulok Oh. dito nga para lang. Ana ko. Yung pa may bagyo na trabuhan eh. Usap pila yung balik pa eh. Ta. Ta na kay lansang. Sakit panglansang ko. Sa mo dali dili ang ako kay walang sang. Sige, guys, guys, natin katawa kasi nagsuon. Bisan imo na lang katakas ta o please. Go. Ta. Eh, nakayes. Ta. Nakoy lansang ito ta, tag J sang isa. Grabe po kayo. Ha? Panghiwa po tag 12 oy. Tag J sira tag J. Dong, bisan pila naman to kabuok. Grabe po nang J. Panghiwa po tag 12. Wala 20 ka po. Kaya 200 mo. Ha? Si mama kay. Ang siya, ay, way lansang, tahion. Tahion daw. Moto nakaihi siya. Kay alisdan man, palit pa ni. Ipatahi daw ni mama kay way lansang. Uy, di naman naging mo abre. Asong ko.